Pag tinabangay aron ma-rehabilitate pa ang kasapaan, mas gingusgan pa tali sa gobyerno o sa pribadong sektor sa Mandaue City. Ano ang live report ni Nico Serino. Nick. Nagpinirmahay og Memorandum of Agreement ang Mandaue LGU, ang EMB-DNR ug mga private stakeholders aron maghiusa og magtinabangay. Usa sa mga major waterways nga mitadlas gikan sa kabukiran sa Cebu City ngadto na sa Mandaue mao ang Butuanon River. Tuig 2023 gideklara nga Class C waterway ang Butuanon, mas mi-improve itandi sa Class D o pinakaubos kini kun lain-laing factors ang basihan. Sa kalihukan kaganiha, ang Environmental Management Bureau mi-highlight sa gikinahanglang kooperasyon para sa pag-rehabilitate sa sapa. Dugay na nga dunay partnership ang gobyerno ug private sector apan mas gihingusgan karon. Ang Memorandum of Agreement gipirmahan sa EMB Director ni Acting Mayor Glenn Bersede, mga kumpanya nga stakeholders ug mga barangay officials. 90 ka mga kumpanya kansang opisina, planta ug yuta nahimutang kilid sa sapa ang gihiusa. Panghinaot sa mga opisyales, dili lang kutob sa pirma, dili lang kutob sa financial assistance, apan ngadto na sa mga lakang himuon aron makatabang sa paglimpyo sa sapa. I hope that the direction is really, towards strong awareness and commitment of our people to the environment. Matod sa Senro, labing importanteng partisipasyon sa mga kumpanya nga nahimutang kilid sa sapa. Number one, gid ilang matabang sir is compliance sila sa ilang mga environmental nga batunon within their own company. Like for example, dili sila mo pagawas og pollution, noise or kanang discharge nga nanimaho or hugaw. That alone good na kay taana. Pero if they can do more, then why not? Nagpahimangno usab ang EMB sa mga kumpanya nga mutuman sa mga lagda aron dili magka-problema og dili maisyuhan og notice of violation nga ila nang gipangluwatan. We can regulate the companies but the households are really part of the LGU's responsibility, especially solid waste. No, it will directly impact our rivers. Lan kinihinong napirmahan ng kasabutan tali sa LGU, sa DNR, ingon man sa mga private stakeholders gipasabot sa mga opisyales nga labing importante sab ang kooperasyon sa mga pribadong individual. Kini mga nanimuyo lan tapad gyud sa mga sapa, labi na nga importante sab ang ilang kooperasyon aron masiguro nga limpyo ug hapsay ang atong kasapaan ug dili sila magpataka og labay og basura. Lan? Okay, salamat Nico Serino.